May gabi ka na tong tanan sa masagihapon. Ano yan asat kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa kanunay ako manghinaot nga kamong tanan nga makabati ani madasigon kayo nga mamati sulod sa inyong panimalay o bisan asa man ka mga dapit kay makita man nato ni pinagi sa mga sa cellphone sa mga teknolohiya karong panahon na. O ako manghinaot nga madasigon kayo mo nga mamati nini. O bin magabasa bay noon sa kasulatan. Kay alang ka na to nga mga Kristohanon, nasayod na ta kung unsa ni kaimportante sa ato ang kinabuhi. Nasayod ta nga ang atong paglaom, pinagi lang sa pagpamati sa kasulatan. Pagbuhat, pagtuman, pagtuo, pagtuman. Mao ni ang gikinahanglan sa matag tao. Kitang tanan gihatagan og pribilehiyo sa Dios pinagi sa paghatag aning mensahe sa maayong balita nga nasulat sa kasulatan. O gigarantiya sa Dios nga kitang tanan matarungon pinaagi sa pagtuo. Kini usar kadako kayong kahigayunan nga gihatag sa Dios kanato. Kay kung sa atong kaugalingon nga kita magpakamatarong, wala gitay mahimo sumala sa gipadayag sa kasulatan. Ug mao na nga ang tao wala ta gilisod-lisod sa Dios kanang giingon sa kasulatan nga ang tao gibuhat sa Dios ngayano lang. Pero gilisod-lisod lang nato atong kaugalingon. Yun sa nato paglisod-lisod atong mga kaugalingon kanang ang atong mga hunahuna nga dili ta kanunay nga mamati o ang atong hunahuna nga murag kita lang kanunay ang husto. Mga murag dili ta magpatudlo sa inana. O makabati ka og mga pulong nga murag dili maayo para paminaw nimo kana ang imong hunahuna mabugatan ka, masamok ang imong hunahuna. Ingon ana ang atong pagkinabuhi. Kitang kalibutanon ako makasulti mayud ko sa una sa pagkinabuhi pa nako nga kalibutanon. Inana ang atong hunahuna, gubot kay atong hunahuna tungod sa mga pangandoy sa kinabuhi. Unya daghan kay tag mga pangutana nga ngano nga ingon ini. Ang una gyud kanang kahimtang sa tao. Ngano man nga naay kabos ug naay adunahan. Makita nato na siya. Nahimugawi niya naglisod-lisod, naglisod-lisod. Pero kung mubasa ka sa kasulatan, unya hingpit ka nga magtotoo, matinud-anon ka, big-on ang imong pagtuo. Kana mga pangutana sa ato ang kaugalingon, ug sa ato nakita aning kalibutana. Walay lain nga makapahayag ana kaniragyong kasulatan. Kay kitang tao, magsama man ta og pangunahuna. Nga natay mga pangutana, natay mga pangandoy, natay mga kaibog, inanatanan ang kinabuhi sa kalibutanon. Pero kanang naa, diri na sa kalibutan. Ug mao nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na kinahanglan makatuon ta og unsa ang kabubuton sa Dios. Ug mao nga kining kasulatan gisulat ni aron matudloan ta og unsaon pagkinabuhi. Kay sa atong pagkinabuhi pulos pangandoy. Maabot nga makabot, dunay makabot nga og unsay paningkamot nga moasinso sa pagpuyo. Yun ana. Sa kalibutanon nga pangisip, magtanaw ang tao, dunay moingon nga naabot na nila ang langit, nakabot na ang langit tungod sa ilang pakigbisog. Sa pagkabot og mga bahandi kanang mo ni sa kalibutan. Nga kung nasapian na, mo na nga successful na ang tao, matud nila. Pero tanawa lang ang kalibutan. Ang tao nga mga sapian kayo, nganong ma-involve pa anang mga dautan kay nga mga buhat nga musangko sa dili may nga resulta sa kinabuhi. Kay dili ang tanan nga problema masulbad sa kwarta, inana ang atong nakita aning kalibutan. Pero daghan ang masulbad sa kwarta. Kung mo na nilabas ana inustisya.
o mo nagiskutan man na sa kasulatan. Mao na nga ang tao gitudluan nga ang tao dili gid mahingpit kung ikaw donahan ka. Dili makahingpit na sa kinabuhi. Walay kasiguruhan ug mao na nga dunay mga pasidaan ug dunay mga tambag ngadto sa mga dato alang na gyud sa mga tao. Kay kita ang mga tao nga sapian hinuon dili man tanan tungod kay ang kasulatan naghisgot pa pod sa mga tao nga mga inila o kanang may mga bahandi nga makasulod gihapon sa gingharian sa Dios. Pero kana gipasabot lang na aron kita makat-on. O mao nang atong gikinahanglan nga makat-on kita sa pagkinabuhi. Mao na nga sama sa kong gikaingon, puno ta sa mga pangandoy, puno sa mga pangutana, nganong ingon ani ang sistema sa kalibutan. O dito nimo masabtan nga ang tanan nga sistema sa kalibutan gikan sa pagkakabos o ngadto sa pinakataas, pinakadato nga tao. Anay gihapon sa Dios. Kay kinsa man ang himuong ulipon o walay mga kabos. O kinsa man po himuong agalon o wala po'y sapian. Mao na nga kitang tanan tao nagkinahanglan ta sa matag usa nato. Dunay mga tao usa sa gisgutan sa kasulatan nga ang imong igsuon nga ang usa ka igsuon nga nasapian wala na magkinahanglan sa iyang igsuon. Kana tinuod na sinati nato na sa atong pagkinabuhi. Nga mura kay wa nay bilis sa imong igsuon kung sila nasapian, ina na siya. Pero dunay panahon nga mahinumduman ka, gamiton ka. Ug atong makita masama lang ka sa trapo. Mahinumduman ka, gamiton lang ka og mahinumduman pangitaon to ug asa to nabutang ang trapo. Inana ang sistema sa kinabuhi sa tao. Muna ang tao ko na nana sa maayo na kahimtang nagtuo nga nana sa kasiguruhan. Pero pag abot sa panahon nga naana ng mga problema, iko gihapon na sila sa mga problema. Kaya ako sa akong kaugalingon maghunahuna ko, kung ako'y nasapian, may na lang siguro untag dili na mamatay kay makapahimos magkagmay sa bandi. Pero dili na mausya. Mga pangagpas o hunahuna lang na sa mga tao. Bisan ka mo ina na mahunahuna tana. O maghunahuna ka nga mamatay ka puti ni mo dato sayang kayo. Nga batanon pa ka o niya, biyaan lang ni mo ang iyong bandi. Jadi man na madala. Inga na mahunahuna sa tao. Mao na nga ang tao gitudluan. Nga kanang bahandi dayan-dayan na na kalibutan na usa na sa magpagpalaw na sama sa usa ka negosyante. Kinsa may naglihok sa mga negosyo, di ba? Ang ilang mga tinira sama ng dagko kayo mga negosyo. O sama anang na negosyo og mga bugat kana nangumpra og mga produkto sa uma. Nagkinahanglan og kargador. Unya ang kargador po nanghinahanglan po sila nga naay musuhol nila inana na siya. Kaya wala may nagnegosyo nga siya ra ang nagbuhat sa tanan niyang negosyo nga siya na naglihok sa tanan o dili na mahitabo na siya. Gamiton mo gamit yung taong tao. Muna sa ato ang pagkinabuhi ni kalibutan na kung kalibutanon lang dili na to makita nga kita nagkinahanglan ta sa usag-usa kanato. O nagtinabangay ta. Kay sama sa kargador. Nakinahanglan kanako nga mo trabaho sa imong imuhang ipatrabaho mo baalsa ang mga bugat o kadto pong amo nagkinahanglan nimo siya po nagkinahanglan nimo muna kitang tanan pulos dunay gamit sa matag usa kana og sa atong kalibutanon nga panghunahuna kanunay taas ang atong hunahuna kay parehaan ang imong mahimong mga ulipon ang imong hunahuna ulipon lagi na siya. Pero bisan pa inana ang sistema na gitudluan diri ang mga agalon gitudluan ang mga ulipon gitudluan ug unsay angayan buhaton inana tanan ang
hanay sa kalibutan. Mao na nga dunay mga pobre nya, doon na po yung mga timawa. Unya ang nag-ingon ang kasulatan nga ang mga dato mutamay sa mga kabos ug ang kabos mutamay pud ngadto sa mga timawa. Inana man ang kinabuhi. Kay bisan pa ang tao nga pobre mutamay gihapon ang ngadto sa pobre. Tungod kay ang tao naaman ang garbo. Magpahitason. Kaya daghan ako madungog nga bahala na walay sulod ang bulsa basta maay tag hitsura. Ina na pulos sa ako nakita pulos pa karon ingnon ang mga buhat sa tao kung kalibutanon imong pangisip. Mo na nga gikinahanglan gid ay nga ang tao makat-on aning kasulatan para makasabota og unsa ang atong kinabuhi aning kalibutanan. Kung makat-on na ka ani, kitang tao, ang tao og makat-on ani, makasabot ka sa imong kinabuhi. Una nimong mahibaluan nga ang atong kinabuhi aning kalibutan na mubo lang kaayo. Kanang maghunahuna tag mutaas ang atong edad, mubo lang kay itong kinabuhi. Sama ng pagmatko nimong buot. Unya niabot sa manako, niabot nako og 71 edad. Ya pagmatko nako buot mga 5 anyos ngadto sa city ana anto nag-eskwela og nagsugod og eskwela. Dili naman na nimo malimtan. Pero kung imo hunahon handumo nimo na siya murag dali lang kaayo niabot ang panahon. Ingon ana kay tungod ang atong panahon aning kalibutan na mubo lang. Tungod kay inani ang sistema sa kalibutan, mao na angayan gid ang tao masayod ani. Kay ang atong kinabuhi din sa kalibutan lumalabay lang. Unya dunay usa ka mga butang nga giandam sa Dios nga dili lang kining kinabuhi dunay giandam nga gitawag og gingharian. Kay naata din sa kalibutan na ang mga kasakitan, mga pag-antos, muna ang bation sa tao sa kalibutan pa. Pero ang gisaan nga bag-ong langit ug bag-ong yuta dito wala ni kasakit, wala ni paghilak o kasubo. Mao na nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na gisulat ning kasulatan aron ta makat-on og unsay pag-unsaon pagkinabuhi. Ang atong pagkinabuhi gitudlo dito kung unsa ang angay buhaton. Dito na nato i-apply sa atong isig ka tao. Pinaagi sa mga maayong buhat. Sumala sa gitudlo sa kasulatan. Mao nangangano nga ang tao gisultihan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Tungod kay ang kabulahanan nga gisaad ana nga walay katapusan. Nga wala nay kasakit. Muna kanang bag-ong langit o bag-ong yuta nga gitagana sa Dios sa mga tao nga iyang mga tinawag ug pinili. Ug mao ning maayong balita mao ning nagtawag ug nagapili sa mga tao. Wala ni siya gipili bisan unsa nga bulok sa tao dawaton ka sa Dios. Sumala sa gipadayag sa kasulatan. Muna kitang tanang tao doon na tayo paglaom kung mamati ta sa pulong sa Dios. Mag-usisa ta sa kasulatan. Unya sundon og kinabuhi ang tanan nga gitudlo sa kasulatan alang sa tao. Mao nang makat-on ta. Makapangandam ta pag-abot sa panahon. Kay tanan mga sistema sa kalibutan gihisgutan diri mao nay mahitabo. Og usa ka bahin sa kasulatan nga gipadayag sa Dios kung ang tao tuwa sa kasakitan. Sama anang sila sa ruog ang dato. Pagkamatay sa dato, namatay una sila sa ruog, gidala ngadto Abraham. Og namatay usab ang dato og dito sa kasakitan. Kana siyang gisulat diha, basahon ako ni siya sa Lucas. Kini usa ni sa prueba nga panag-ingnan nga angayan una-hunaon sa tao og hatagan og dakong importansya. Kini sa Lucas 17. Lucas 16, 19.
Paminawan ig maayo kay kini masabtan gini sa tao para ang tao makasabot sa hingpit ug unsa ang angayang buhaton. Ug mao ni ang atong mabasa. Sa Lucas 16:19, ang dato og si Lazaro. Ug mao ni ang nasulat. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga biste ug nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Nagdubog siya din duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab o gilubong o nagantos pag-ayo dito sa Hades. Unya mihat siya og nakita niya dito sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluyin taon ako. Og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug mapabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Makita nato ni siya. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lulong lamang kadautan ang iyang nahiaghuman. Apan karon malipayo na siya diri. Samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan. Ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nga kanimo o gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki. Padtua siya aron kapasidan-an sila aron dili mahianhin niining dapit sa kasakitan. Si Abraham ingon, atoa didto si Moises ug ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan dili pa ka naigo. Kung adunay mabanhaw o muadto kanila, mubiya gyud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila mutuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gyud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Dili sila makabig aning maayong balita. Gihulagoy diri makita nato nga ang tawo nga naa sa kasakitan kanang gitawag og impierno. Mao na maganto sa kasakit. Unya ang atong hunahuna mao gyapon kini gihimo na lini siya nga sanglitanan nga si Kristo ang nagasulti ani. Nga ang tawo nga tuwa sa lubnganan at tuwa sa kanang impierno, ang panghunahuna mao gyapon na mao na nga mahinumdom sa tanan nga nabuhat sa kalibutan sa tanang mga panghitabo. Mao na nga ningon kung dili gani sila mutuo ni Moises ug sa mga propeta, dili gid sila makabig ani pagkakristohanon. Mao na nga sa atong pagkinabuhi aning kalibutan kung dili ta magpakabana. Kung nakadungog ta apan dili ta magtagad. Usa ni siya kasanglitanan. Mao na kanang panultihon nga nagaingon nga walay pagbasol nga maguna. Kanang mga panultihon na bata pa ko, nadungog ko na siya. Walay pagbasol nga mahiuna. Ang pagbasol ulahin na. Kay sama kanimo karon nga nakadungog ka, inani mao na siya ang gihatag nga sanglitanan. Sama ani nga nakadungog ka unya, wala magpakabana, pag abot dito dili ka malimot. Nga nakadungog unta ka pero wala ka magtagad. Kini mao ni ang gipasabot diri aron ang tawo makat-on sa hingpit. Tanaw ang dato, bisan sa kadato, magamit ba ang bahandi alang sa iyang kaugalingon pagkaluwas? Dili gina magamit.
Mao na mabasa sa 16:26 sa Mateo. Kay unsa may makuha sa tao kung maangkon ni ang tibuok kalibutan? Wala. O wala ikabugti sa iyang kalag kung kini mawala. Wala ikabugti bisan unsa. Kay mao na ang gikinahanglan nga magtigom tagbahandi alang sa langit ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Mao na'y bahandi nga walay pagkatapos. Mao na nga ang katawhan naggisultihan nga ayaw kamo pagtigom og bahandi dinhi sa kalibutan alang sa inyong kaugalingon. Kay kutkuton lang na sa mga anay ug kawaton sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og bahandi ngadto sa langit, diin walay kawatan nga makakawat ug walay anay nga makakutkot. Muna ang bahandi nga gikinahanglan aron makat-on ang tao kay ang bahandi aning kalibutan na moabot ang panahon nga wadaan niya siyang bili. Mo ni atong pagkinabuhi aning kalibutan na. Pero mientras buhi ta sa labi na kung wala tay pagtuo sa Dios, walay lain natong ginahimo sa atong mga panghuna-huna. Kana ra yung pangandoy sa mga butang sa kalibutan. Ug mao na nga dili na makaila ang tao og Dios. Kay mauna siya ang kaatbang sa Dios. Mao nang giingon ni Kristo, dili ka mo makapaulipon sa Dios ug sa bahandi. Kay asa gani ang iyang bahandi tuang iyang kasing-kasing. Kay palabihon man sa tao ang bahandi. Kay matag adlaw magamit man na niya tungod kay ang kwarta aning kalibutan mao may nagahom. Magamit na niya ug unsay iyang gikinahanglan nga makabuhong siyang lawas. Inana na siya. Mao na nga malimot, dili na makatagad nga naapay mga buhaton nga labi pang importante nga pangandaman. Mao ni usa ka sangitanan. Nga pag-abot naana ka dito sa kasakitan, mahinumdum ka sa imong pamilya, mahinumdum ka sa imong mga buhat. Ug mao ni naghatag og sangitanan si Kristo ang nagasulti ani. Nga ang dato naghangyo, hangyoon ko ikaw amahan Abraham. Nga paadtuon nimo si Lazaro sa amoa, pabalikon. Kay doon ako'y 5 ka igsuon nga lalaki aron kapasidan-an sila, aron dili ka maanhin ining dapit sa kasakitan. Tinaw kayo ang kahulugan nga gipasabot sa kasulatan aron ta makaton. Unya hinumdumi dato kayo ang kining naghangyo. Mao na sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na. Bisan ka nang ato makita nga mga makilimos, matingala ka nganong naana sila. Ang uban ana, kung mangayo ginatamay na nila, dagko kay muglawas ay mo di mo manarbaho. Ingon ana ang gihunahuna sa mga tawo, mabati ko gyud na. Kinsa man ang mga tawo nga nagabuhat ana. Kanang giingon sa kasulatan nga walay mga alamag. Kay tanan kini makita nato sa kalibutan nga sistema kinaiya sa tao, kahimtang sa tao. Kanang tanan pagbuot na sa Dios. Mao na nga angayan ka, kitang tao angayan ta nga makat-on. Kay ang kasulatan nagaingon. Ayaw binuangi ang tao nga nagkagidlay sa iyang pamisti. Kay may gibuhat ang Dios nga wala maalinggati sa mga tao. Mao na ang mahimo sa tao, mangayo musugat na. Uya may sigahan sa mata. Ingnon, kadako ni mong lawas. Siyo pangayo, panarbaho po mo. Kinsa man ang mga tao, mga sulti ana, katong kakulang sa kahibalo. Kuha sa tumbi. Munang ako makita na ako na, mahinumdum ko sa una, pagsugod aning mga kanang mga gitawag og badyaw. Kunya na may siya painitan magtigom eh. Wala lang ilang hiskutan mo na ilang hiskutan nga marbaho sigilig pangayo na. Unya, mukuan ko sa kong mga kauban nga, kay magamit pa man na sa unang 5 centavos o 10 centavos. Ngayon ko nga di ako'y 10 centavos may dugangi kay ato nang ihatag kay kung tagaan na mo nag 5, 10, balikason mag-ana. Mautong mag-amot-amot may hatag na. Anton mo abot og 50 centavos, mo abot og piso. Dako naman ang kantidad atong mga panahon na 1980s. Dako na siyang kantidad.
kanang piso. Kay ang pliti atong panahon na kuan 50 tabos man siguro to. Muna 40 50 na. Malipay na. Munang magtanaw ni nigabot na pud lain na pong adlaw muna mo gyapon kasaban si pangayo ana. Bisan ako kani adto ko masayod ana. Mo ni akong giingon nga mga pangutana sa ato ang kaugalingon nga ang atong makita nganong inana. Walay tao nga makatubag ana o makahatag nimo sa impormasyon nga eksakto. Kung dili kanilang kasulatan. Mo na nga sama kanimo. Ikaw karon nga nakabati i-share ni sa tanan ninyo nga kaila. I-share ninyo nga to sa tanan ninyo mga igsoon, mga parinti, silingan ug igsoon ginikanan. Kay base nagbuhat sila ng mga pagtamay para masanta sila sa mga dili maayo nga buhat. Kana tanan hanay na sa Dios nga aning kalibutan na. Mao na ang kasulatan nagasulti. Ang nagbiay-biay sa kabos, nag-insulto sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kabos. Ngunit timan-an natong maayo. Tanawa sila bisan nagpangayo na makita nimo malipayon. Mao puta nangita ta sa ato ang naandang trabaho. Naagyapoy kalipay. Ang tao gibuhat sa Dios wala tahikaway sa kalipay. Una lang. Sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, nakita sa Dios nga unang gibuhat tao. Nakita sa Dios nga kulang ang tao kay walay kauban. Mao tong gibuhatan siya og kauban. Giumol niya ang mga mananap. Kay aron himuon nga kauban sa tao. Pero bisan pahuman sa buhat sa Dios, nakita gihapon nga nakulangan ang tao. Mao tong gipakatulog siya og gikuha og isa ka gusok ug gihulipag unod ug mao to katong gusok gihimo niyang babae mao to si Eva. Ug mao tong nahimo na siyang duha na sila katabang ug gitawag og asawa. Makita na to ang tao pareha ni pasabot ni Haring Solomon diri nga kaning kaalam ni Solomon nga sama ako gipurma sa taguangkan sa akong inahan sa kalipay sa lalaki ug sa babae. Gibuhat ang tao aron malipayon. Musanay ang tao tungod sa kalipay nga kanang lawasnon nga kalipay. Bisan ang mga mananap, bisan ang mga isda makita nato na kini gisulti na ko ni aron gyud ta makat-on sa hingpit nga pag kahibalo aron dili ta magmapahitason. Makita niyo bisan ang mga isda, mga hayop makita ninyo nga maglambing-lambing na nga naa sila uwag. Ingon ana ang akong nakita. Ang tao gitagaan lang og balaod nga buhaton na sa husto pa magigidid ang tao sa pagbuhat og ngilad kanang salawayon. Pero unsay nahitabo sa tao? Sa karon nga panahon, ang tao ug ang hayop nagkapareha na og batasan. Kana mo ni ato makita. Kay bisan ako sa una sa kalibutanon pa ko inana kanunay ang mga pangandoy. Mao na nakasabot ko nga sa kalibutanon, tawhanon nga pangisip o kalibutanon nga kinabuhi. Ingon ana lang ang mahimo. Mao na nga ang tawo nga magunahuna kanunay sa mga kalibutan nga kalibutanon dili gid makapahimuot sa Dios. Mao ni gipadayag sa kasulatan. Mao na pagkahibalo nako ani. Mahinungduman ako ang tanan nga nakaagi nako sa kong kinabuhi. Hasta na kanang mga tanan. Maulaw ko sa Dios, mahinumduman ako ang tanan nga mga buhat. Pero mao na ang naa sa kalibutanon. O kitang tanan mo nagiingon sa kasulatan nga walay matarong bisan usa wala. Mao nang gipadayag sa Dios kung unsaon niya paghimong matarong ang tao ug kini pinaagi sa pagtuo. Ingon ana ang buhat sa Dios nga dako kaayong kahigayonan kanatong mga tao nga sa ditsong istorya wala gitay kahibalo ug walay alamag. Kanang pagsulti sa kasulatan nga sama anang
Si Apostol Pablo nagsulat aning mga butanga, dunay mga lisod nga sabton sa mga iyang mga sinulat. O gituis kini sa mga walay alamag sama sa ilang gibuhat sa ubang bahin sa kasulatan o sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon sa kalaglagan. Kaning gihingon nga nagtuis sa mga walay alamag, dili ni ka kanang walay ka dili maalamon aning kalibutana kay kahibalo man mo tuis aning kasulatan. Pero walay alamag sa mga espirituhanon nga mga butang. Mao nang ang uban mga tao ni basahon nila nagtuo sila gituis sa mga alamag pero kinsa man ang mutuis kadtubang naay mga alamag o wala. Mao na didto ka makasabot kung naa kay kahibalo nga espirituhanon. Dili sa kalibutanon nga pangisip. Kay ang kalibutanon nga pangisip pulo lang ta pagpataas, pagbiay-biay, pangyubit mao ra na ang atong kinabuhi ani kalibutana. Unya wala ta masayod sa atong gibuhat. Kay bisan ako sa unang makauban, masabay gihapon ko anang mga buhatan at tungod kay naapaman ko sa kalibutan. Mao na nga gituluan ang tao. O unsaon pag kinabuhi pinaagi aning kasulatan. Nga magawas ka sa pagkinabuhi nga kalibutanon mintras napaka aning kinabuhi sa kalibutan. Diri gipasabot gituluan ang tao aron ka makapangandam pagatubang sa Dios. Mao ni kaning nasulat, gisulat aron ang tao makabaton og paglaom. Gitudluan ta ni unsaon pag kinabuhi. Mao nang gikinahanglan ang tao magabasa gyud ani. Basa gyud mo sa kasulatan. Kay walay tao nga makahatag bisan unsa nga klase sa tao. Walay makahatag anang kaluwasan. Kung dili kita ra ang mangita ana, mo nagiingon nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Kay matag higayon nga mamati ta sa pulong sa Dios sama ani karon nga mabati ko niyo aning programa sa Facebook o sa YouTube. Kung pila ta ka buok na mati ani, ang matag usa nato namati ang atong dungan kita ang gitudloan tagsa-tagsa. Aron ta makat-on ug unsaon pag kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Mao na nga ang atong kaugalingon kung mamati ta, diri nato susihon ang atong kaugalingon. Magpatudlo ka ba o dili? Mao ni katuyuan sa Dios. Ingon ana ka maayo ang Dios. Usa ka dako kayo nga pribilehiyo nga gihatag. Di pasabot unsaon ta paghimong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Dili na atong buhat, kundi pagbuot sa Dios. Kay kung pinaagi sa pagtuo, ang tao matarungon sa Dios. Kung atoa lang kaugalingon nga paghunahuna nga kita magmatarong, dili kita mamatarong at ubagan sa Dios. Pinaagi sa atong tawhanon nga pangisip. Di kita. Kay mao ni giingon sa kasulatan nga gihimong walay bili ang maalamon og mga kianmanon ug batit sa lantugi dining kalibutana. Kay sa iyang kaalam sa Dios. Walay makailas sa Dios pinaagi sa tawhanong kinaadman. Mo natinaw kayo ang kasulatan. Dili gid ta makailas sa Dios pinaagi sa atong tawhanong kinaadman. Ug mao na kung nakat-on na ka, naghunahuna ka, nakahibalo ka na. Unya mo angkon ka na nga Kristohanon ka. Kung pangutan-on ka nganong na Kristohanon ka, unsaon man ang imong pagtubag. Kung nagsunod-sunod ka lang sa tao, wala kay katubag. Mao na nga panahon na nga magsusi ka sa kasulatan. Sunda ang tanan nga gitudlo sa kasulatan. Makaplagan nimo kung mahimo kang Kristohanon. Kay ang tanan nga mugdawat aning ebanghelyo mo na gitawag og Kristohanon mo na nga naay Kristohanon. Walay lain nga gitawag diri Kristohanon. Ang tanan nga namati midawat, mituo, gipatikan, nagpuyo ang Dios pinaagi siyang espiritu ug maoro na mo'y gigahina sa gingharian.
kanang Kristohanon. Masabot kayo ug sa unang higayon gitawag ang tanang magtotoo, ang mga tinun-an gitawag og mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Muna sa unang higayon gitawag mo na nagpasabot nga ang tanan nga sumusunod sa ebanghelyo motuo og mudawat gitawag og Kristohanon. Sama kanimo nga ikaw karon mamati og mutuman sa naisulat, mutuman usa ka sa mahimong Kristohanon. Usa ka mahimong espirituhanon kay patikan man ka sa Dios pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao na nga kinahanglan makatubag ta. Kay sayon lang kayo sumala ako na mabalik-balik ni pagkasulti. Sayon kay pag-angkon nga kita Kristohanon, pagutan unsa man kang Kristohanon napay sumpay, napay naguna. Kinahanglan makatubag ka pinaagi sa kasulatan. Kay para ang tao mamati nimo makakaton pod. Dili ng pagkatawag og Kristohanon nga nagsuon-suon lang o nagsunod-sunod lang sa tao. Kay dili tao. Inumduman na to ang Diyos dili tao. Ug dili siya anak sa tao. Mao ni timan-an natong maayo. Mao na ang gahom sa Diyos, dako kayo og dili gid matukib sa tao. Mao na kung dili ta mamati, mao tong usa ka sangitanan nga gipakita ni Kristo kay si Kristo man ang nagsulti ani kaning bahin sa dato og sila sa roh. Mao nang gikinahanglan makat-on. Makat-on ta sa pagkinabuhi ug mao ni giingon diri nga kining mga kwartahan, mga sapian gitudloan sa Dios ug unsaon nato pagkinabuhi. Mao ning sa unang Timoteo, mao ning atong mabasa. Unang Timoteo Morning atong mabasa. Mao ang atong mabasa sa unang Timoteo, kapitulo 6, versikulo 11. Ug mo ni paminawa hantod diri sa ubos. Tin-aw kayo ang gitudlo sa kasulatan nga gisulti alang kanato. Mao ni mga pahimangno. 6:11 sa unang Timoteo. Apan kay ikaw iya man sa Dios, likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong, Dios nun. May pagtuo, may paghigugma. Mainantuson ug maaghop. Paningkamuti kutob sa imong mahimo. Nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at ubangan sa daghang mga saksi. Giunsa nimo pagsugid imong pagtuo? Ang imong mga sulat. Musulti ka, pangutan-on ka, asa na mabasa. Mao na nga dili ta makasulti og wala masulat. Kay kung musulti ka wala masulat, pangutan-on ka og asa mabasa, wala mo saksi nimo. Mo na maila ka nga bakakon. Mo na nga nag-ingon ang kasulatan, ayaw pun iyang gisulti sa Dios, kay silutan kaniya og ipaila gyud niya imong pagkabakakon. Mo na kung pangutan-on ka asa man na mabasa. Mo na gipaila nga nagbaka ka. Kung kita nagsulti ta sa atong kaugalingong pagbuot. O mo ni siya padayon ta. Sa atubangan sa Dios, muni, sa atubangan sa Dios nga maoy naghatag sa kinabuhi sa tanan og sa atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran at atubangan ni Poncio Pilato. Kanang giingon, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Ikaw ang nagsulti na. Kay siya man gyud mo yung hari sa mga Hudyo. Muna yung saksi siya. Ang tanan nga gisulti ni Pilato pangutana, ikaw ba nagikan ba na sa o naay nagtudlo kanimo? Kay ang tanan niyang gisulti mo na ni saksi siya atubangan ni Pilato nga siya gipadala sa Dios. Mo ni siya giingon sa atubangan sa Dios ug mao'y maghatag sa kinabuhi sa tanan o sa atubangan ni Kristo Jesus nga nagsaksi mahitungod
nagsaksis ka matuoran at tubangan ni Poncio Pilato. Gisugo ko ikaw sa pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Matnguni nga dili kabulingan og dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ipadayag sa Dios sa tukmang panahon. Siya ang Dios nga dalaygon og bugtong magbubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga Ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala gayoy makakita kaniya o wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog o walay katapusang gahom. Amin. Ug mao ni ang atong pagkinabuhi nga gipasulti sa 17. Pahimangnoy ang mga dato nga dili sila magmapahitason o dili magsalig sa bahandi kun dili sa Dios. Kay ang bahandi dili makahatag og kasiguruhan apan ang Dios sa walay sukod maghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og dili sa pagpadato diha sa mga maayong Sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan. Sa pagkamahinatagon og sa pagtabang sa uban. Muni gitudlo, sultihi sila sa pagbuhat og maayo og sa pagpadato diha sa mga maayong binuhatan o sa pagkamahinatagon o sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila og bahandi nga mahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot nga Niining paagiha makatigom sila og bahandi nga makahimo nilang lig-on nga sukaranan alang sa umaabot o maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Mo ni siya ang gitudlo sa kasulatan. Alang ni sa kanang mga sapian. Mo na nga sa kasulatan, dili tanan dunay daghan nga mga sapian nga maluwas tungod kay nakabuhat og maayo. O mo na nga kinahanglan magpadato ta sa mga maayong binuhatan. Mao ni gikinahanglan nga swerte kayo ang mga sapian kung maninguha og kabuot sa kamatuoran. Kay nagpuyo pa sila nga hamugaway aning kalibutan unya maangkon pa nila ang saad sa Dios. Mo na makita nimo daghan ang mga sapian kay pag-abot dito makita dito mga inila. Mga inila og dili mga inilang mga tao. Kana mga inila mo na sila mga inila mga tinahod, mga sapian. Mo nang gikinahanglan ang tao. Kinahanglan nga panahon nga usisa ta sa kasulatan. Kay sa atong pagkinabuhi ining kalibutan na pulos pangandoy sumala sa akong iskutan ganina. Ug mao kanunay ang nakig-away sa atong kalag. Mao na ang mga pangutana sa atong hunahuna walay tao bisan usa ka tawo nga makatubag ana kunili ang kasulatan nang sama kanako ang mga pangutana sa akong kaugalingon. Sama anang relihiyon nganong puti naghana, nganong dili magkasabot. Tanan nga makita nimo aning kalibutan nga mangutana ka sa nganong ingon ana, walay lain nga makatubag kinilang kasulatan. Mao na nga pag makabot na nato, diha na ta makabaton og tinuod nga kinabuhi. Kay tudluan ka man sa Dios. Makat-on ka og kontento sa kinabuhi. Kay nasayod ka man nga ini kamatay nato dili man na nato madala. Unsay makapatarong sa ato ang kaugalingon? Ang pagtuo. Kung mao na gihatag sa Dios nga dako kayong kahigayonan o pribilehiyo sa tanang tao. Mao na gikinahanglan nato ni siya. Mao na nga mintras may panahon pa. Hinumduman na to ang panultihon aning kalibutan na. Sa kalibutanon nga pangisip, mauna ang panultihon.
Samtang may kinabuhi pa ang tao, may panahon pa nga, doon na pa'y panahon nga mo asinso. Ingon ana ang bunga sa isip sa tao. Pero ang husto yun nga kahulugan, ana, pinakanindot nga kahulugan, samtang buhi pa ang tao, doon na pa'y paglaom. Nga makakabot sa paghinulsol o masayod sa kamatuoran. Mao na ang tinuod nga paglaom. Kay kung ina ng kalibutanon nga paglaom, mula na siya kapuslanan. Kay kung asinso ka ini kamatay nimo, dili gina siya madala. Pero ang madala nimo ang imong binuhatan nga matarong mo ni dalhon nimo ngadto sa imong kamatayon, o ang kamatayon kadaugan sa mga tao nga nagatuo kang Kristo. Mao na ang dakong kalainan. Karon unsaon man nato pagkabot? Karon gipadayag sa kasulatan. Mao na ni panahon na nga kita magtuki sa kasulatan para sa atong kaugalingong kaluwasan. Hinumduman ninyo, dili ninyo madungog nga ako nagapresentar nga ako husto, ako ang tinuod. Wala ko magpresentar og pundok og unsa nga pundok. Walay gipresentar. Kung dili kining maayong balita nga gitanyag sa Dios kanato nga atong dawaton aron ta mabulahan. Kay mao gihapon ni ang mga mensahe nga gidala sa katawhan sa Dios kadtong gisugo niya pagpanglakaw. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuang tinun-an. Hangtod ining atong kapanahonan karon, sila gihapon ang nagatudlo kanato ani. Mo nang igo lang ta mamati, mudawat og mutuman mutuo. Mo na nga mabulahan ka. Bulahan ka kung mubasa og mamati basta mutuman sa naisulat. Kana mao nay gigarantiya sa kasulatan. Og nasayod ta nga ang kasulatan dili gini siya masayod. Mo na panahon na basagin mo sa kasulatan. Kay sama sa akong gingon, kung mubasa mo sa kasulatan, perting daghana ang imong masayran. Muna balikon ako, ang tanan nga mga pangutana sa imong kaugalingon, dili nimo masugatan, dili nimo masayran ngadto sa mga tao. Kung magpakisayod ka sa mga tao, sultihan lang kan labunga sa ilang isip. Pero kung maninguha kapag pakisayod ana, subay sa kasulatan, masayran nimo ang hingpit og tinuod nga kahulugan og tubag sa atong mga pangutana. Dili nato na makuha sa tao. Ngano gisulti ko na mismo sa akong kaugalingon, mao nay tinuod. Mao na nga di mo kakita nga nagdala ko pundok, nagapresentar ko og kami tinuod, ako ang husto, wala. Mao gihapon ni ang nagpadayon hangtod sa katapusan sa kalibutan nga kining mensahe sa maayong balita mao ni nagtawag og nagatigom sa iyang katawhan. Usa ra relihiyon nga gisgutan sa kasulatan. Kana lang Kristohanon o walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Natago kining relihiyon sa Dios, natago sa mga tao. Walay bisan usa katagagawas nga nasayod ani. Ang Dios na nasayod kung kinsa ang iyang katawhan. Kay makita man sa Dios ang atong kasing-kasing ug unhawna, nasayod ka kung ikaw matinud-anon ka ba sa pagtuo. Ug mao na nga ang Dios, patikan ka pinaagi sa paghatag sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na. Ug magpuyo ang Dios pinaagi sa iyang Espiritu, ug mao na nga mahimong templo sa Dios ang iyang katawhan. Walay nasayod ana bisan usa. Ug ang Dios sa nasayod ug nakaila kung kinsa ang iyang katawhan. Mao nang giingon, dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi kadto lamang magtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Ug kanang nagsunod sa 22, matkuna nato na nga kita nga naghupot og kasulatan. Niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, di ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko niya sila, pahawa kamong mga makasasala, wala ko kamo hiili. Mao na nga, kita nga nagunit aning kasulatan,
matnguna nato ni siya. Dili ta makadugang ani, dili ta makasaysay. Kung mao nagiingon sa kasulatan, mas may paglaom pa ang labing buang nga tao kaysa magpataka nagsulti. Kung sa ibuot pasabutan na. Kung magsulti ka nga gawas sa kasulatan, mas may paglaom pa ang labing buang kay kanimo nga magpataka ng usulti. Kinsa man ang mga tawhana. Buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mauna nga usisaha ang imong kaugalingon. Samtang magbasa ka ni, usisahon nimo ikaw ni paminawan ni siya. Kaya basin nagbasa ka unya wala na ka maminaw ani. Mao ni timan-an natong maayo. Mao na siya ang pinaka delikado sa tao nga maghupot ka ni. Kay kini mga butang nga dili ni katiaw-tiawan. Sumala sa akong mabati madungog nako nga magbinuang og sulti niya nay mo na ako nakita. Ingon lang anak kasayon ang gibuhat sa kalibutanon nga mga tao. Wala sila kasabot sa ilang gipanunti o gipamugos. Mo na nga sa imong pagkinabuhi, sama karon nga ikaw nakabati. Mutuo ka ba nga bulahan ang mubasa ug ang mamati? Kung mutuo ka, ug mutuman ka, garantisado mabulahan ka. Kay ang kasulatan, kung ang Dios may magsaa dili gini sa dili bakyas tungod kay ang Dios dili man magbaka. Ug ang kasulatan dili gini siya masayo. Una tinitanan nga nakita nato sa kalibutan. Sama nang giskutan kani mga magtutudlo nga mga mini nga magtutudlo ato nang bulgar karon. Nabulgar gina sa atong kapanahonan karon. Kung unsa ang mga buhat sa mga mini nga magtutudlo banapi. Magpadato lang na sila ang kagulingon kay ang kasulatan nag-ingon man. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagi sa pagpadato. Mo na ikinahanglan ta mag-usisa ta kanunay sa atong kagulingon. Mo na mabulgar ang ilang mga kapasidad nga ilang napalit buhong kay sila. Unya ang mga membro mo gisakripisyo og maayo. Bisag unsa ang ilang ipabuhat magsunod tungod sa pagtuo. Usa akong isuon na luko ana. Mao na ang akong nakita. Akong isuon magsigig danin ako. Pero dili gyud ko madala bisan unsaon tungod kay naghupot man ko sa kasulatan. Mo ta akong giinan. Sayang kay ang imong pagtuo, dako ang imong pagtuo. Pero basa gyud sa kasulatan para gyud ka masayod sa kamatuoran. Aya gyud pagsalig og tao. Pero bisan pa ang mga panghitabo, daghan gihapon ang nagasunod. Ngano man na siya, kay ang kasulatan nagaingon, ang nanglimbong ug ang gilibungan kining tanan ubos sa pagbuot sa Dios. Mao na nga manghinaot nga kitang tanan magtuki na sa kasulatan ug subayon ang tanan nga gitudlo kung unsa ang ipabuhat-buhaton. Diha nga paagi makasiguro ta nga maangko nato ang saad sa Dios. Walay lain nga makagarantiya nato og kaayuhan kinilang kasulatan. Muna nga mintras may panahon pa nga makasayod o makasusi pa ta, buhato na to na. Kay ang tao nga buhi pa doon na pa'y paglaom. Muna atong timanan. Ug ang atong paglaom, diri lang nato na makaplagan ani, kini nga libro. Muna ato ang angayan nga dawaton ug tuhuan sa hingpit. Kay kung wala tay pagtuo, dili gid ta makapahimuot sa Dios. Hinumdumiun sa ang gahom sa Dios. Siya ang nagbuhat sa tanang butang. Gibuhat sa Dios ang tanan ng mga butang nga gikinahanglan sa tao. Usa pa gibuhat ang Dios, gibuhat ang tao. Kitang tanan binuhat sa Dios. Mo na nga wala tay kapasigarbo atubangan sa Dios. Mao na nga to gikinahanglan nga hingpit ang pagpaubos, pagpamati kay pinaagi ana makasulod ang mensahe sa atong kasing-kasing ug unahon na. Maura na siya
ang gikinahanglan basa sa kasulatan ug sunda ang gitudlo kay kinira ang magtudlo kanato. Mo na sa akong balikon pag-iyon, diri lang na ninyo makita nga dili mo makadungog nga nagpresentar og pundok, nagpresentar nga mao'y tinuod og husto og tinukod. Ang tinuod nga tinukod, pinaagi aning kasulatan, kini mo'y nagtukod ang pulong mensahe. Nagtukod og nagtawag. Ako adunay ubang mga karniro wala masakop nining turila. Makabati sila sa akong tingog ug mosunod sila ug mahimo na lang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. Kining mensahe mao ni siya ang nagtigom ug nagatukod sa iyang katawhan nga mao nagitawag og mga Kristohanon. Nga nagawas na wala na hilain. Alas 7 naman, alas 8 na. Mo na nga sa atong panahon, ingon ani atong makita. Sa gikaingon nako sa una, mahibulong ko nga Portugyong daghanang gitawag og relihiyon unya pulos nagbitbit og kasulatan pero dili magkasabot. Kung dili ka mobasa sa kasulatan, dili ka masayod ana nganong inaana na siya. Kung dili ka mobasa sa kasulatan, dili ka masayod nganong purti na silang daghana. Pero kung mobasa ka sa kasulatan, masayod ka sa kamatuoran nga kana katumanan sa propesiya ug mo'y ilhanan nga maghinapos na ang kalibutan. Mo na makita na to ug angay mahibaluan sa tanan nga ang mga Kristohanon wala sila building tukuranan nga sama ang gitawag og simbahan. Kay ang templo sa Dios kita man ang templo sa Dios. Mo na nga wala sila templo. Og magtigom sila, adto lang sila magatiguman sa mga balay sa mga magtotoo. O wala sila gipresentar nga pundok nga kami ang tinuod, kami ang tinukod. Kundili, ang mensahe nga maunin nagatigom o nagatawag sa katawhan sa Dios. Kung mo na sa ikaduhang Tesalonica 2:15, busa mga igsoon, barog nga maligon, sama kanimo nga makabasa ka. Barog nga maligon pinaagi sa gikabiling pagtulunan o pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Mo ni kanilang nasulat. Kay kun ang tao mo barog, dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod o mapadpad ngadto nganhi sa nagbalibaling pagtulunan sa malimbungong mga tao nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa tanghaga nga ilang binuhat. Kung sa may bot pa sa botan ng tanghagang ito, kanang ilang gitudlo nga wala masulat. Unya mo na gipaminaw sa kalibutan. Mo na panahon na, ukay sa kasulatan, barugi ug unsa imong nabasa diha ra tataman. Tuhuin na siya tanan. Gawas ani wala nay lain. Pagkakat-on nimo ana dito nakakasabot. Mabatunan nimo ang kalinaw sa kinabuhi. Mabatunan nimo ang kinabuhi kontento ka. Kung mahibal-an nimo nga dili ka makulangan. Kay ang Dios nagpasalig. Unaha ang gingharian ug pagkamatarong kay ang ubang mga butang ipagadugang ra. Inaana masinati na sa tao. Nako na sinati na. Munang angayan ta nga magpakabana. Mo karon na pay panahon sama kaninyo nga nakabati ani nga ang kasulatan nagasugo susi. Bulahan ka kumususi ka. Bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman. Bulahan ka kung mubasa. Kung mutuman, bulahan ka kung namati kung mutuman. Unsay gipamati nimo? Ang nabasa. Unsa may imong gibasa? Ang kanang mabasa, ang nasulat. Ug mo gipamati sa mga tao, bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman, maangkon ang kabulahanan nga sama lang. Usa ka kabulahanan nga mao nagisaad sa Dios ang bag-ong langit ug bag-ong yuta nga didto maghari ang katarong. Mao na siyang tinuod. Alas 8 na. Og dili lang kukutob ako manghinaot
Nasama kanimo karon nga maupay pagkadungog nimo sa maong mga mensahe. Lagi kahinangop ninyo ni siya kay kini mao ni ang kamatuoran ug maghatag kanato og kasiguruhan sa atong umaabot nga kinabuhi. Lagi tagal. Ug ako manghinaot nga ipatik ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug unahuna aron mao na kini ang mag-aamping kanato, maggabay kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoo. Ug ako manghinaot nga ang Dios maghari kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw nga giingon sa Ginoo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ikahatag ining kalibutana ihatag ko kaninyo. Masinati nimo na ug magasangkap unta siya sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Karon nasayod ka sa ngayang buhaton. Buot ka ba nga mabulahan? Tumana, maangko nato ang kabuluhanan. Og dili lang kukutob kini higala Florentino sa tira nga niya sa tagom. Manamilit kanyo og may gabi ka natong tanan og hangtod na pud sa sunod. Gabi mabati na pud kunyo sa Facebook gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.